karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Og karon mga higala, niya ang unang anib ning bag-otang sugilanon. Ako kalang. Ate! Ate Alice! Ate Alice! Ate Alice! Ate, pag ready na diha, kay hupog na sad si Papa, nakakitag-away sa iskay na. Usa? Dali, pag sa loob na sa imuhang taas nga bukton, o ayaw yung paggawa sa kwarto ha? Kay mulakaw ko. Butang hidaan o karton ang imo sampot ha ba? Sige na, kay pangitaon ako si Mama. Basin muapas to ni Papa. Suda sa kwarto. O bisag usay may tabo, ayaw yung paggawa sa kwarto ha? O ate. Asa magkaroon si Mama? Husto na ni akong pinalit. Mupauli na ko. Nangina! Nay! Nang! Pasa tumbana na mo! Sa ilang naminding, naglali sila sinay puloy! Oh, unsa? Ay, unsa na masigil ang lisan? Lagi! Ambot lang! Upo mo din mong bana, nay! Ay, nuwi na nun, nang! Sige, akong agtuon. Sige, nang! Ay, gubot na sabdi karon. Ay, ko ni Mario kay manananggot. Ari ka ni Puloy kay mangingisda. Unsa man ka, puloy, ha? Buka o kag kumo, ha? Halukon man da. Kaon magaytag sundang. Kana ba kang kumo? Di ko nakanon. Hindi ha? Kaya, Pwede na kamayo. hindi ko kasukol mo daw! Tuwasan ka! Sige ba? Iwasan, ha? Unsa lahat? Unsa na? Tiguang ko, ha? Tiguang, ha? Wak na. Igo ng pugakhang ni Mario. Ay. Gusto na mo, anak! Nay, Puloy! Yung sama ni mo si Mama o Papa! Hoy! Ano nga na niyo? Saman, gusto mo matawag sa prisuan? Ha? Asa naman ka si ate? Ay! Buhay ekonomiyo, ay! Buhay ekonomiyo sa babaw, ha? Bukyod. Suksukan na ako karton ang akong sampot. Pasig mapaga na sa mis iyang kasuko. Lagi ka. Huway na lang. Hala. Tiguang ay mo papahuwayo. Nangulatan na si Papa. Bawa! Ay, nag-ibagli si Mama! Naunsa na magkaroon si Mama? Usaman mo! Bulaban mo! Ha? Bulaban mo! Na, may singgit na si ate. Giunsa magkaha si Mama ni Papa. Pasok on yung kolinyo, ha? Pasok on yung kolinyo! Hanggang doon yung animayan! Ha? Hanggang doon! Gisamara na sa Papa si ate. Pasok magkaigla! Pasok magkaigla! Ha? Pasok magka! Sukpaga. Sobra na ka pa. Ang kutsilyo. Salbahis ka pa! Salbahis ka! Ay! Unsa ba yan, ha? Unsa man ka?
Musukol pa kalako, ha? Carlin? Ha? Pawa na maglihok si Mama pa! Yun sa mali mo si Mama pa! Salbahis ka! Salbahis ka pa! Carlin, ayaw! Salbahis ka pa! Ay, unsa mala, ha? Manunggab na kag-amahan, ha? Ay, kinunggab ko limos buko. Ay. Dagan, Carlin! Ay! Salbahis! Salbahis ka! Balik din kay putlat! Di kasi mong Ay, agay! Agay! O, sinahitabo. Ay, kasakit na buko. Dugo! Nadungga ba ni Carlin si Papa, Ma? Unsa? Dugo! Ay, mupantay lagi na ako ng anak ko! Na! Panuway na si Carlin! Salamat nga. Wa ko kukta ni Papa. Ani lang una ko sa baybayon. Uy, Carlin, anong daggan man ka, ha? Bigod ko rin sa kagsunda sa papa, no? Wa man. Pero, kuan lang. Si Kwan, ha? Si Kwan. Nadunggapan ako si Papa. Unsa? Nadunggaban ni mo ang imong papa? Oo. Iya masag gikulatan si Ate Alice ug Mama. Nakuyapan ko si Mama. Unsang taon na sa papa ni mo, eh? Napariyong naman na. Tigawang adik naman ko na si Papa Romero. Wala, kakuyawan na. Kung padunggapon mo, kung matug mo, wala. Aw, di na ko matug sa amo. Sige, ato na lang kapuyo mo. Unsa? Ay, nayang akong samad, ha? Ay, sakit. Gitambalan raman ka, Mario. Panuwag tong anak mo. Bantay lang ito na ako. Nipauli na ako ba? Ay, sakit na. Wa naman kung magkaanto si Carly ni mo pa. Atrosan ka! Pasagpa ka! Ha? Masabay! O, sige pa, nagpa diya, Noy. Sige pa, nagpa. Kay kameray mo pa priso ni mo ron. Sige na. Kantong akong anak na buang-buang mo ipapreso ay ayaw ko! Gusto na yung taon. Uwaw na kaayo. Ikaw wow na ko nimo karon, ha? Ikaw! Wa ka mauwaw sa imong kaugalingon, ha? Mario, gusto na. Yaw na padaka ang gubot. Alice, sige na. Pagitaan ang imong manghod. Oo, Ma. Haya-haya din sa inyo room, oy. Daplin man kay sa dagat inyong payag. Yahay, yun kay. Di man mi dato, pobre man mi. Ama ka na may bungbong na mo. Nya, mo na gitawag nga libreng aircon din, hi. Ginan sa panuhot. Yabaga gid imo, oy. Uy, ikaw ba no? Anong imo masagidunggab ang imong papa, uy? Isug ka ni mo, eh. Ang mura man sig nayawaan. Hulo, ipasumbong na sa imong mama sa barangay, uy. Naman na ka nang gitawag nga kuan karon gud ka ng bawsi. Unsay bawsi? Ang mga asawa, may mo nang mabaw sa bana mo nang bawsi. Padalag sundang ang imong mama. Kaginlagi ng papa ni mo. Ay, hoy. Oh, Tumiyo. unsa man? Taka ng tabay na baba na baba. Tinuod bitaw na. Lulo. Kanog mga kuan ng bawsi kun. Bawsi. Di na bawsi, oy. Nga mo bawas. Taka malakagwag yawit ng baba ni mo. Unsa din na? Programa na sa gobyerno bahin sa mga asawa nga kulatado sa bana. Pwede nang magpatabang para masumpo ang pagpasakit sa ilang asawa ba? Sa mga babae. Mo na gitawag og Anti-Violence Against Women and Children. Pwede nang mudangop anang departamento, ha? Ang imong mama, mauna. May untag mapriso si Papa. Mapriso gud na si Inday. Hulo. Unyapi. Kay ikaw may nakadunggab sa mong papa. Hulo, ikay mapriso, Carlin. Ha? Carlin! Carlin, hain man ka! Carlin! Ate Alice! Tuman to paingon sa baybayon. Ang imong mangod. Nagdagan mo to. Oh,
Mao ba? Sige, ako atuon. Sige, te. Mulayas manggit ko ba? Mulayas ka? Unya ko mulayas ka? Asa ba sa kapaingon nga? Bata pa manggay ka. Bisan asa, basta malayo lang ko sa akong papa. Bati man ang akong papa. Pati? Aw, adto na lang ka sa akong ate dito sa Manila. Ha? Nangita matug katabang akong ate. Kuyog ta, adto ta Manila. Mudawat day og batang akatabang ang imong ate. Oo. Carlin! Ulo, Hala, ulo, si ate! Niya si ate! Ate! ulo. Ay, pastila ni mo bataa ka! Ulo. Gali na pa ko pangita ni mo. Dali na. Mamauli na ta. Di na ko mo pauli sa ato, ate. Unsa? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!